Sa Cebu Provincial Capitol, nagtagbo sila si Governor Pam Barriquatro ug ang direktor sa Office of Civil Defense Region 7 nga si Joel Eristain. Ilang hisgutan ang pagtukod sa Kapitolyo ug Command Center ug ang pagpalig-on sa serbisyo sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kon PDRRMO. Gusto sa gobernador nga adunay igong kapasidad ang PDRRMO sa kaandam sa pagresponde kung adunay mga emergency nga panghitabo. Si Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Head nga si Dennis Pastor naglantaw sa dakong tabang sa katukuran sa Command Center. Ang Command Center mauunya ang sentro sa kasayuran sa paspas nga desisyon og hapsay nga pag-deploy sa mga kahimanan kung adunay emergency. Sa nasayran, way konkreto nga kahimanan ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Hinungdan nga gihatagan kini og dakong pagtagad sa administrasyon ni Governor Pam Barriquatro. Manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Munching Auxtero, Sugbo News.